Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigapon ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Buhay na mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga titing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Titing. Di yun na ikahibong ngayon nga bisag asa, ta doon na gyoy asawa nga bunga ngirag ba. Ug usang hinungdan nga nung ang mga bana mabugnaw sa ilang asawa taon. Usahay, magbinubayil ng taon ng bada. Pero ako, ay gagwanta ko niyang batasan taon. Ay, tungod kay, nabot sa punto nga, puro na puno na ko. Kung nga nung na problema ako niya akong asawa, no? E nanyo ako pagsugot ang mga paghitabo, ha? Ay, dong do. Ay, tatanong do. Maayo kay ni Aga, lingaw-lingaw tabi. Katayo ko atong imuhang kanta nga para sa bayot, be. Kining itong kapobre, atong lingaw-lingaw. Pero way giibot ani nga LGBT, ha? Wala. Ato lingaw-lingaw ra ni. Way giigo ani. Largadong, do. Okay. Gipaningot, intaon ang bayot. Tungod sa sayaw nga olpot-olpot. Bayot, mirisika. Thank you kayo, ha? Salamat kayo nga gisoroy ko ni mo din hita. Ako nung kita kakadabong tagyot. Sige, lamat kayo. Sige, ato lang agi una. Kusina dro, kay paraway kayo kulba. Ba, kayo ari kastubangan, kuyaw kayo, ha? Sige. Sige, ato sa kusina. Oy, day. Dito mo. Day, nakikaway, naudsa mo taon ka. Diin ka? Tubaga akong pangutana, diin ka. Nganong karon ka lang na uli? Siya karoon, ganyan naramig kanta sa Pedro nila. Nood sa katakanta na mga limis Pedro niya. Nahurot lang among kanta. Mga 5 na to kalbo mo na kanta. Ay, sa mga mata. Nalukop na kung adto ang tanan ni mo mga kumpare pero wak ka dito. Diin, day ka. Natural, wam ko dito kay Diam ko rin sa ato. Ang kayo, unson, pag magkakalitan ko sa kaldero. Naunsa matawag kami lang. Tubaga akong pangutana, diin ka. Nganong dugay kang naabot? Ako rin na hidugay na abot. Ikaw may hidugay na abot. Siya ako. Suma. Kinsa may naabot paggulang, be? Ako. Di ikaw may dugay na abot. Dili ako. Pagtarong anay mong pagkatauting, ha? Makatilaw ka ron sa akong kulata nga wa dito ron. Diin ka lagi! Uy, noon sabi, diba, nanggid ko ni mo. Adto ko sa tindahan kay magpalitaon ko siya na noon para sa prihapon na to. Pila ka oras na wa? Pila ka oras, ha? Takam ng taon ka, eh. Kunting oras dito. Ikaw, pila magkaka-oras yung nitan ako? Hapit mo 2 ka oras. Ikaw may dugay. Ikaw may dugay. Naabot kang pila ka oras. Ting, wa ka kakitaan akong kumot. Ting, nag-aso-aso na raban ni Ting. Tug-an bis tinuod, Ting. Dahil nagpalit na lagi yung usod. Anong taon, oy? Nakunsa ba kayo? Nakaluto na mga ligo. Ha? Wa pa ka mauli. Ako na hinuwi mong pakasadon. Nakaluto na ko. Ang sige luto di man sudan. Ay, yung paborito. Pansit ko may sanggol pasayan. Unya, doon na inuko sukbuhan. Sigurado ka nga. Sayo ka na uli? Sayo lagi! Ngita pa bang ko ni mong asa na ka? Ikaw yung tay akong patutuon ni sudan nga imong gusto? Bantay bitaw may bawang ka na kung diin ka. Paksit di oras. Paksit ko ng naong mo. Pagsuka dito kay mga una. Niya naman sa kating. Gubot na sa inyo, Teng. Walay madagubot sa amo, nay. Kanara mo yung kong usawa.
Ay, naunsa biya taon mo, oy. Ambat lang na magsayop, tingali ko pamingita sa war, ka-timing karong murag irong buang di. Masabot, sige, pamangkot. Ay, sa pag-ingon nating, kay bisan unsa pa na imo naman ang asawa. Mga bitang murag nagbahay lang ko na Pinangga ba kay na nako, tao na ko sawas milay, pero lisuda Ay, sabta na lang sitwasyon. Unsaon nga anak man gyud ang kinabuhi. Di man gyud perpekto ang tao. Masayop man gyud ka. Nasayop man ka, imo na nang kuanon tarungon. Nay. Dili man na mo pwede iuli. Ha? Agwantahan na lang na. Basta hinumdumi lang, why perpektong tao dinis kalibutan. Bi ang tanan masayop gyud. Dili na importante ko naunsa ka. Naunsa ka paghisok kamod. Ang importante nga, way nakakita. Buto ito Salamat tao. Ay, sa isa na ako. Kung yung kasawa ng kanan. Hindi ko marabaghagok dahil pangutot. Ambot nga no yung ako bida, wabak ko lumaya ng kanahan. Ay, bidag! Kano taon? Sugar ba mukha ko ba yan, ha? Mag-yaw-yaw rin taon ron, ha? Dong. Ano nga pagkatog, Ting. kuar mo tilaukan sa kanahan, ay. Ting. Gaman na sa day, nanay. Niyang, kamutubag na ako. Dapat mo kami sa tuwag, dapat ka. Niyang kamutubag. Ano na kung ginaman ka kayo? Bunuhay ka. Kung gidaman pa ko, gilook na ang tataka. Pangas ka, Trek! Hindi ko kasabot sa matasa lagis kong asawa. May usay ang mod, usay, di nang kalita ka suko. Ay talaga sawa lagi. Unya? Ay, Dong, may kinagmatay na ka. Dali na kaon niya diri. Aon sa man, katawan te kagkape? Ay lang. Ayun naman sa nagkanakan. Di lang ka magkape? Di lang lagi ko magkapiday. Mao ba? Sige. Iyabo ko lang niya akong gitimpla ni mo. Ayaw. Yabo ko taon mo. Inom lang ko. Sige, kaon na diha. Ay, Dong, tuod di ay Dong ba? Ka na matigdan ako. Ayaw na. Weh, takilid. Talikod. Talikod. Ato bang? Mauro yabong purma. Bati. Unsa man dayo, unsa man. Kani akong gisulob. Nga naman, imo karasunis, kabang-kabang. Uy, waragid ka. Bago man Ngano lagi na? Bago ni, pero kanang kuan ba? Bago din ha? Bago din ha? Bago din akong gi-order. Angayan ko nyo. Sa, nag-order sa dir ka? Di ko angayan. Batian, mag-order taon. Ay, perbi lang yung mag-order bati. Hasabag, bati. Pulos yun, bati. May buong pamangka, oy. Oh. Hilig man jud kog mga bati. Sumagoy, makiginyo ka ko nimo kung dili pa ka batig naong. Back to you. Back to you. Ngano reklamo di ka, ha? Ngano man, reklamo sa di ka, ha? Ay, reklamo di ka, waman. Pagtarong anay mong pagkatao, pasalamat ka nga mo na akong weakness ka ng mga bati. Mabuto na kipakasal ko nimong hanggawa kag naong. Por bida, magbahay di ka, bida. Mas bahay pa magbahay, magani taon ko kay kadimo. Adi ay, magbahay di ka? Agsoy! Agay day, agay! Pre! Saba! Agay! Pre, dugay lang gigil ko, pre. Late reaction ka kanimala ka? Hala, pre! Hala! Nikalit magagsud, oy! Naunsa! Unsa may ato ni mo, pre, ni Ito yung ka? kanyang pispus, pre. Itaw Sorry kayo, pre. Unsa tuyo ni mo, pre? Bisag late reaction ka, sorry! Maningil ito ko na parititing. Nahigtan mo ko na siyang nakahuwa mo ko na siyang 500 sa adungan, No, nanugal di ay ni... Mabitaw ko react kay ikaw. Day, imo gitawasan, day, imo gitawasan. Sobra pa tiwas. Mga sugarol mo dagko. Kalika diyot sa asa to sundang nako. Huwata ko ninyo diha, ha? Huwata ko ninyo diha. Pre, sa tusmari, pre. Ang agasa pa magkuha itong sundang. Sabi mo, tulungan pre. Gutaan na pa ka. Unsa ba di? Malagdan na si Batman! Huwag ka mo, pre! Pre! Pre, tatay! Pre! Balik mo dire, tintig! Pre! Balik mo! Asa mo, balik mo, nga, re!
nga presidro, kinikuha magsundang taon sa milay nga akong asawa taon. Mayo gani, kinagdagan me. Unya? Kani mo. Hakan mo, Bloy. Pamilya mo rin Ikay ahak, ikay nakaingon ko atong sundang. Ikaw, manggod, nga nung niadto mo yung kasbay. Maningil ko ni mo 500, Ay, pre. taon ka bigli-igol sa drive taon na to taon, ha? Nga nung maningil ba ka na ako? Iuli makadiyot sa pribito, imo to drive ba na ko? Mabalik naman to siya. Unya, may balik, nga man itong balik. Wadi ka bidli niya para pusta, pre. Oh, woy! Kitsabi tayo ang dali ito guli. Anong may ulim sa to siya, boy? Oh, nakakita sa taon to, nagdoong iyang asawa taon. Kanya, iwan mo maklaro, pre. Ha? Anong ako ng taon, pre? Si Prebito'y taon na to. Mawaiway klaro. Mautin paninglikaw. At tuon sila ko sa ila. Ako si Gukdon sa asawa to. Hoy! Ikaw sa ulia. Ikaw sa ulia. Oy, Nga naman ka, Prebito'y! Toy! Brevitoy! Naroon ka niya? Ha? Sulta, Brevitoy! Dali! Nagusto mo mong duha, ha? Muragi, sweet man mo, gisweet mo. Sige, sweet. Gisweet ang kuhan. Kapingot ba? Ay, paningot, magdinagan, pre, wey. Ha? Ngayon! Iso kay asawa, pre, titing, pre. Nagkuhag sundang. May kani, kinagadagan, mi. Ay, katalawan ba ninyo? Para sundan managan mo! Usay! Sa di mo. Sa ano sa dis presidro? Gisweet man. Gato ko mata ko sabay. Paninglan ko hisgot yung 500 por vida. Higot to. Katong higot mo 500. Ako may gipaninglan. Uy, naka-credit ka pa rin, titing? Nangutang ka? Sige. Ikaw, imo to meron. Credit sa mata. Ano good? Por vida, imo ba ako ipadrive ato imo baraha tao da? Hindi. Kay mauli ko kadiyot sa inyo, ako kaniuli ka kadiyot. Unar pildi man. Ikay bayar to, pre, ha? Natural siya ibayad. Ako ni meron na na. Bayari kita, pre, ha? Bayari ka, be. Ha? Kay wa mi para sundaan tao sa amo. Ako sa Gukdon, sundang nga sa kasawar. Ay, ano ba ko'y kwarta dire, pre? Manglatal ka, pre. Sa mula to? Kuwatan na ito ko sawa, pre. Yung saon man ni ron, ha? Wa na rin ba may sundaan sa amo ron? Ani na lang, ha? Tara. Adto, tas tindahan ni ng salon. Mangutang tayo rito, aron na mo sundan. Tara, dali. Sana. Di ni maayo ang gibuhat ni Milayda. Murag iya na lang yung yatakan ang katungod sa kong anak nga iyang nabana. Ha! Kung unsa ka kamaldita, ay di ka magsilbi nako. Wa pa ka makailan ako. Kung unsa si Munday ug maunay masuko. Ha! Batang karbo ni day. Ako'y maputol sa mong sungay kay imo mong gidaog-daog ang akong anak. Ha! Niya nagkutungod sa ila. Manuktok ko. Karoon lang siya kang babayhana ka. Nananapadong. May kanibalik ka katagod-taguron! Naimunday? Naimunday, ikaw magudi ay na, Nay. Len, maigutan ng sundang Ay, day. pasensya na ka, Nay. Abi na kong ibalik sa titing. Ay, ngano man di ay, sa man di ay ang naitabo. Ay, animal ka ng anak ni mo, Nay. Di apila sa na ng sugal. Sa? Unya, iimo di ay niyang kigbason day. Puta lang to na gusto mo, eh. Ha? Giyari siya ni Parisidro. Kay nahitag 500. Unya, may day na, Nay. Panigbaso mo ito na kong duha. May kinakadagan man. Kwa, Ugwa palagi ka. Ugwa palagi ka. Ugwa pa to nakadagan. Ang matigbasan to na kong duha kay lagot kay ko. day milay. Ngano day, Nay? Sayo po sa kong gibuhat, Nay? Ay, uy. Sakto ka day, uy. Ay, bida. Kung ako pa to day, ay gitarget ko na to. Anya, duha man sila kabuok, Nay. O silang duha mo akong targeton. Bisag-kisag pa mulaban ato nila. Apilo na kong target og katong gidala kong sundang. Day milay. Ngano man, Nay? Ikaw, Nay, mulaban kasi mong anak, Nay? Ay, dili day, oy. Laban ko taon. Ako inahan nga dili makamao mo kung center sa dautang binuhatan sa kong anak.
May manggani itong duklon. Nay, dali na, mga onsa ta diri. Di na tumubalik imong anak. Dali, mga onsa ta. Ay, ato lang kusbay, day. Maglaog pa ko sa unggoy. Nang unggoy, nay? Dili, baboy. Dili, day, sa baboy, di ay to. Sige, day, ato na ko, arin ako. Tadiyo sa, di ka mukaon. Ay, busog ko, day. Nagkaon akong balikot sa... Oo, nasawan niya. Ano lang? Gimana, pre? Turi usawa. Kita ilaki! Busa kita mo isog sa itong panimay. Waray mo. Pre. Ang taong para sundan, pre. Ay, problema, pre. Kuha na tayo tindahan. Inono ko ako rin bayad, ha? Ingna ako rin bayad. Nakasalod! Nakaiitlog nang! Itlog. Nakaiitlog na nang! Nang salon! Nang! Bakwa gunig itlog sidro nang! Kay ilang iba, ilang isudan taon pa ni hapon. Saingan. Nakaiitlog nang! Totoy ra. Ano man mo, totoy ka? Totiero. Mototoy baka. Totiero. May babae. Tanaw na to, napa kay matutoy. Napa, oy, si pagtuon ninyo, displene. Butangi, kuhaan na, kanang, unsay pangalan ng gatas, beer brand. Mototoy ba mo kay Ugde, maniran ako. Uy, may babae nga doon din yung murag nagbit-bit. Hala! Abungot si Ite. Pre! Si Marimilay mga na, pre! Pre! Pagkatalawan gini paring titing ay, pre! Hadlong na sawa! Type, murag dilim na Marimilay, murag, Hinapak. Ako, pre, nag-asawa, pre! Nagsundang, pre! Hindi na sundang, pre! Wa mi sundang sa mo! Ang sarang daan niya, pre! Pinuti na, pre! Takot, pre! Pre! Bayan, pre! Bayan, pre! Bitoy! Mao ni akong problema kay hadlok ko muli sa amo. Asa nga ako taong mga kumpare taon, hadlok sa nuli. Dito taon mitog sa kamaisan taon. Ang uban dito sa may basakan, paita lagi. Yung muli mi sa amo matog dito. Tingali butla ni noon Mr. Moy, purbida. Isad pwede nga muli ko sa amo sa bahay sa akong inahan. Kaya nakatultob na akong asawa dito. Ma'am, sabi akong buhato na ni. Usaban, kinanglan pa kanya, kay buwan na ako sa inyo. Sa pagkakaroon, di ako sabay sa akong usalan ako kakumpare taon. Hangyo ko nga matuog lang taon kung silang pantaw. So, ibuhato na ko taon na ni. Pali, tabagi ko ninyo, be. Ate Pres, usaban kung kamoy pasultihon. Titing. Good morning, dia. Dako, good morning sa Toledo. Oh, lutupan. Sa Lutupan. Labi na sa atong konsyal, si Arnold Galiste. May good morning kay konsyal. Konsyal Arnold, good morning mo dia. Sa Pres, good morning Ayan, Aligana. Oh, si Badoy Aligana. Sayo si Ma'am Priscilla nag-kape sa ato. Kaping matapang nga kayo. Matapang. Kaya kang ipaglaban. Ang best na na ito imnon. Ate Jinjen! Yes, Kuya Alan! Greetings day sa ato ang mga mama nga padayong ni palit sa ato ang Don Pepe Tabliya kay Tasang Energy. Happy Permi ang mga bata. Unya, magpag-greet ang Perming sigikinom sa ato ang Don Pepe. Dark chocolate sa Reverend Father Don C. Cedilio Jr. nga naaron sa San Isidro Parish Church na sign. Regards ko na ninyo, Ate Press, kay nagdako siya nga naminaw ninyo. San Isidro sa Talamban. Yes, Kuya Alan. Reverend Father Conrado Don C. Cedilio Jr. Hi, Father! Pwede na siya, puli na siya ni Padre Enoch. Oh, ni Father Lucas. Oo niya. Mupalit sa DCA og Diamond Yema OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch kay Lami Kuno. Thank you kayo, Pader. Kasi ti panganday. Don. Junior. Salamat kayo ni mo dia, Father Don. Unya si Father Josue Kadon Nasad. Good morning ni mo dia, Father Josue. Father Don Barok po di ay. Og ni Father Tami Upo. Father Ray Umamalin. Father Darwin Gitgano. O labi na yun ni Father Andy Satura. Og ni Father June Parajang. Og ni Randy Figurasyon. Good morning sa dalato mga pare nga kaila, Ate Pres. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw, adolya. Atong senders titing, Ate Pres. Titing. Kisa nga?
Titing. Si Titing. Ay, kuan lang ko ni Ate Pres, murag simple magaling iyang under lang yung kayo siya sa asawa ba? Yung asawa iso kayo, hambang niya muna lukuan niya. Katapusan nga, nag-inom sila, nagkautang sila, nagukod siya siyang asawa, hantun nga, wa na taon sila, kauli sila ha. Saon lang pag-uli nga, hadlok pa sila putlan sa ilaha. Mao na nga, anal ng taon sila to sa pilapilan o sa asa lang. Yang bana? Yang bana, karon na to siya ang amigo. Yang nyo taon nga makatuw taon sa taon. Pagtawan, nag-iro ng gwardyas gawas. Murag-iro ng gwardyas gawas. Mao na yung problema, unsaon ko niya ako asawa taon, palig tabagi ko ninyo, be. Kung ka mo ipasulti, ano sa man? Ihaon ko niya ako asawa. Kargado atong mga nagpadami na ano nga, daog. Daog sa asawa. Kargado, kamatay ka, Ate Pres? Mga daog do. Mga daog. Huwag yun sila ka pilde. Daog yun sila. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Yung daog. Bitaw may ako nagkuhanan. Lugi, kamatay ka. Saan ito ba ni? 5 minutos yung asawa. Imo man ang gipanad. Imo na nang kuhan. Sana niya, Ate Pres. Sana ni mo. Kasi sana mo. Hindi. Ako pa ni mo, dog. Imo ta nang ipanton sa Mo bangko na. niyo pag-asawa. Primero, ayaw panda. Oo. Katong naigikasal diri sa Cebu, Ate Pres, nga paghumag seremonya sa pari, tamparos dito yung asawa, kakuan ka na? Ano man, wa ako kakuan. Ano man. Diri, tagiya mga dagkong hotel. Kanang dagkong hotel. Ano ba? Dagkong mga motel ba? Isang pa man lang. Isang pa ang iyang asawa kay... Punta na si isang pa isa. Wapagali ni ka sa adre. Isang pa na Oh, nako. kahanggabs now. Labi na kuno magkasa. Nahanggabs. Ngilgi kay pagkatrin niya ba? Wapagali ka kasa. Isang pa di ka. Labi na magkasa. Ala ka. Oo. Paita, no? Paita lagi, isog yung kayo. Mao na, pag-train, usa sa tos pag-train niya siya ang asawa, Ate Pres, nga, Maayo, no? dili yun magbinuha. Mayo. Maayo ba ni mo? Ting, usa man to padakan tani mo problema, ting. Padaki. Dakan tani, ting. Unsa man. Mao na diha. Abam, unsay mo ikasulti diha, Abam? Nate mo basa? Unsa ganin penultihon sa in English haman tos Jennifer. Unsa ganin na per in every man's In success. every fourth report? In every man's success there's a woman behind. Nga ana. Ari ay. Niya. Kaya dali mo ko mamatay ang lalaki sa pababae ang Paris. Basta bayot. Ha? Basta bayot ang Paris. Dili, dugay kay matay bayot, Ate Pres. Paano hinaptan mo na akong trabaho? Yung man, tambagi na ba, boy? Sirach 26, versikulo 1 ato sa 4, o versikulo 13 ato sa 16. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi. Kani, unsa man pagkapilo, nga gigukod na magsundang. Ang ako na-obserbahan sa Gulyat, mga Pretty Press, mangisog ang iyang asawa sahay, pero murag char-chara, light-light, pero kanaman kung maabta niya nga mag-inom, munang magdaday og sundang. Amo inom iya asawa? Dili ang mga bana ba? Ang bana? Tapong. Ni-order iyang asawa og kanang sinina. Gingna niya, ang ngayon kuno sa batian sinumugan sa mo bitaw ng asawa naman ako nimo kay wako dili ko maayo mamili kay bati mo kang Kanggaw. Anggo. Kuan, dining lugar, dining dapita sa ilang pagkaman nagtiayon, ato ma-apply ka na bitang mga katigwangan sa karaan inig kasal, nagitawag sa magmaymay, unsa ba sa, unsa na sa magmaymay? Unsa sa Cebuano ng maymay, ka na bang pananglitan, inig, abot sa kinasal sa kalsaan sa bahay. Imbis ang laki ug ang kinasal nga babae mo lingkod as bangko, ang ginikanan mo naglingkod as sa lingkuranan. Ang mana kanang Kambagan Manila na mga sa ganana. May tawag sa amo. Kana bang sa amo dilayla po na siya. Dili sa paymangno, doon ay kuwana na nga nagayuban nga palihi. Palihi. Inigsakas kinasal sa amo, inigsakas sa bay, mag-ampo man nila magluhod. Sa di pasal mo barog nga nagluhod, ang amahan o ginahan naglingkod di sa tabangan, may naglingkod sa duha ka pungkwa. Mingon na yung mga katigwangan. Ikaw lalaki, kung tubig, ikaw sa babae kayo, o ikaw bakay kayo, kinanglan ng usa tubig.
Ay, may na. Oo. Pero kaning palihi, doon naman yung gala. Imo na Uy, nagsublay. ingno lang ang asawa ba? Ang asawa nun nga, inisa ka ninyo inikuan. Ilubo. Ulang tika. Una dyan ka. Una dyan ko doon niya. Tumbi ang tiil sa imong bana. Para di ka maande. Oo, ano ba? Pero Kunay pagkasal palihi. mo Lisa, Ate Pres? Ano man? Kuan, pag ingon nga, una-una dito Lisa, una. Oo. Pag sa Kalisa, gauna rin, gauna dito, una. Kuwek na. Maudi ay. Oh, saka siya, anak. Ikaw, wahi. Ako iwi, pero di mo ko under, Ate Pres. Ay, Di ko mau under, pa. eh. Depende. O, depende rin yun, ha? Tuo, tali. Di ko under. Nasa uban nga. Di pa na ako love, Lisa, ihugol. Di. Guwapa, Benas Lisa. Galing kay Tambok Love yun yung lang. asawa, Ate Pres. Sabi lang, pero guwapa. Pagkaon yun ang di mo asawa. Mo na sakto. Sawa ni mo dong. Oh, swerte ni Pedro kay na. Dagan ka Biyudor sawa. man, biyudor man. Yun, nadatslan Yahay kayo. ko. Nadatslan ko sa Oy, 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 oy. Nagsilaan ka na siya. Wala sila misa. Oy, paminaw, oy. Ha? Wala sila misa. Wala pinili mong linya ni Goliath Pedro. Ano ba? Nasa, sulti ni Pedro, kinabiyudo na. Surtihan, Pedro. Isa mo niya kam ugnaw kamo day mabyudo halipay sa mo. Datsilan ka. Dili budol-budol. Pagamatay mo sa dagan kay happy condolence dong. Dali. Happy condolence. Condolence ko kulo. Dali kay pare sa ko amigo, liyo ka prira. Pag matay sa masa 40 pa man yung edad ati pres. Matay Anya. sa away ko. Yahayaw bata pa. Kanto, Benin. Ayun na nga yaya. Balik ta. Hagi balik na. Balik ta. Sa magtiayong nga naminaw karon, maayong gayod nga pananglitan o kung isog ang inyong asawa, tanawa ko no da ako asa dapit nga dili siya mangisog. Kana. Pananglitan magsigimok inom, sigimok suroy, sigimok tambay sa eskina, mangisog siya. Aw, puyo kasbay. Tanawa ko no mangisog pa ba? Oh, bitaw, bitaw. Apan. Sa Apan. dihang ako Gade, apan, ma'am. Apan, sa dihang ako mo hintungdan. Ganahan ko ka nang naang gilitok akong boyfriend. Ya, may bagyan sa man. Gipasakop man ko sila sa Conference for Christ Goliath. Unya. Wa sila makasal. Oh. Pag-ingon ako nga, anong sama mo pagkasal dong? Kasi tubag, kasal ba na mo usong kasal? Ano? Sama mo na katitulo man dong? Kada ka ang puzzle, Tihan.